Pipila ka mga magtutudlo sa Lala, Lanao del Norte ang naga-bangka aron lang mahatdan og module ang mga estudyanteng nagpuyo sa usa ka isla sa lungsod. Atong sayron kung unsa ang ilang mga sakripisyo, pinaagi ni ining report. Sakay sa motorsiklo nga moagi sa gamay nga dalan padulong sa pier. Dinhi mo sakay sa gamay nga bangka ang mga magtutudlo sa Darumawang Bukana Elementary School sa Lala, Lanao del Norte. Aron lang mohatod og mga module sa ilang mga estudyante sa usa ka isla sa lungsod. Ang maong isla, dunay 260 ka mga pupil gikan kindergarten hangtod grade 6. Matod ni school head Marvin Geralya, mumata sila og kadlawon kano sa high tide o taob aron maabot ang lugar. Dili sab sila makabiyahe kung hunas na kay pulos lapok ang isla. Dinhi sa Purok Learning Center sila unang nanghatag og modules sa 70 ka pupils. Gawa sa paagi sa ilang pagpanghatag og modules, hagit sab alang kanila ang reklamo sa mga ginikanan nga maglisod sila og tudlo sa ilang mga anak. Pwede ra magpili ang mga teacher sa mga sayon ba? Depende sa kalidad sa bata. Dugang sab ni Teacher Rebecca del Rosario, kahadlok sab daw ang ilang kalaban matag mo sakay og bangka kay dili siya kabalo mulangoy. Baka bigla tataob, saka paano na lang hindi kami marunong lumangoy. Pero ando na lang yung tiwala sa driver. Si Teacher Rose Ann Bracero, wala gyud kuno sila'y pahulay ilabi na sa pagprint sa modules nga anaa sa 30 to 40 pages. Wala jud may pahulay as of now, ma'am. Saturday, Sunday, matulog may 12 o'clock. In the morning na di ay tungod lang kay apaso na mo. Problema sab kuno sa mga teacher ang pamiliti sa pump boat. Hinoon mihatag ang lokal nga kagamhanan og paagi aron makunhuran ang gastos sa mga magtutudlo. Kinsa matag semana mo balik sa isla alang sa retrieval o pagdistribute na sab sa laing module. Kung mag face to face ta niya ang tulunghaan yung mga sakripisyo labi na atong mga estudyante. So sa ako among gisuportaran gyud sa LGU ang modular. Nang hatag sab ang LGU og mga sabon sa matag banay sa isla. Samtang ang DepEd Lanao del Norte nang hatag og papel ug ballpen sa matag estudyante. Duna sab sila transistor radio para sa mga estudyante sa matag purok alang sa radio instruction. Karong new normal, mas dako ang sakripisyo sa matag magtutudlo. Apan andam nila kining himuon alang sa kaugmaon sa ilang mga estudyante. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.